Ato ablihan ang atong mga balang kasulatan sa Mateo 1, versikulo 21. Mateo 1, versikulo 21. Nagaingon, maigsoon. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki. Og siya imong paganganlan si Jesus. Kay siya mauman ang magluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Magampo ta maigsoon. Salamat Lord ining taknaha nga aniana usab kami sa imong tilan aron sa pagpaminaw sa imong pulong nga mooy suga sa among mga tilan o gahayag sa among mga dalan paingon sa imong ginharian. Naot pa na imo kaming tultulan sa among mga dalan, sa among mga lakang nining kalibutan samtang ania pa kami niini pinaagi sa imong pulong karong orasa. Salamat Lord, makining among pag-ampo diha lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Pasko mo'y paglaom sa karaghanan sa mga tao. Pila na lamang kaadlaw, 5 na lang kaadlaw, Pasko na. Nganong gi atong pagkahisgutan ng Pasko kay tungod mao kini paglaom sa karaghanan sa mga tao. Paglaom ngadtong mga nalayo sa ilang mga minamahal, mga pamilya nga magkita na pud sila. Dunay reunion, magkahiusan sab ang pamilya. Paglaom usab kini sa mga uban nga nakalimtan sa ilang mga hinigugma. Naghandom siya nga kining Paskuha siya pagka hinumduman o siya katigom kanila. Mao ni paglaom usab sa mga tao alang sa kapasayloan, alang sa paghinigugmaay, alang sa paghatag. Manigingan nila og spirit of Christmas, giving, loving, forgiving. Karaghanan po sa uban paglaom gining Pasko kay tungod mao ni panahon nga makadawat sila og bonus, makadawat sila og dako-dakong grasya nga pananalapi. Tinuod man mga igsoon nga mao kini hinandom sa mga tao paglaom na ilang madawat gyud kini mga panalangina. Tinuod man dili nato ika uh, baliwala no inigar apan unsa magyoy tinuod paglaom sa Pasko. Paglaom nga angay ikalipay sa tanang mga tao nga makadawat niining paglaoma. Paglaom sa Pasko nga maoy makuptan sa mga tao paglaom nga way katapusang paglaom hangtod sa kahangturan. So sa may angay nato masayran nining Pasko may igsoon kay kini klaro no gid ini pila ka libo na ang mga mensahe na ato nadunggan ining bahin sa Pasko. Apan ang mga tao pakyas lang gihapon murag way paglaom. Ang ilang mga wish, ang ilang mga handom wala gid mahitabo. Kini karong buntaga ay kining hapuna may igsoon. Ang Pasko usa ka paglaom sa tulo ka hinungdan. Ato kining tagsa-tagsaon pinasikad ni ining usa ka bersikulo nga atong gibasa. Atong pagbasahon og usab ang maong bersikulo nga igsoon ug atong tan-awon unsa ning kahayag bahin sa paglaom sa tawo nga angay masabtan, angay mahibaluan, angay gyud nga madawat sa iyang kinabuhi. Nagaingon, balik ta Mateo 21. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki. Og siya imong paganganlang Jesus. Kay siya mauman ang magaluwas sa iyang katawhan gikan sa ilang mga sala. Primero maigsuon ang Pasko paglaom kay dunay igaanak nga manluluwas. Dunay igaanak nga manluluwas. Nganong kinahanglan man sa mga katawhan ang manluluwas, ang kaluwasan. Kay tungod sa diha nga gibuhat sa Ginoo
Dios ang kalibutan ug ang primerong mga tao si Adan ug si Eva wala gyud sila magdugay didto sa lugar sa paraiso nga why lain silang ka fellowship gawa sa Dios og doon na sila free will doon na sila kagawasan sa ilang kaugalingong kabubuton ug unsa ilang pagabuhaton libre silang tanan sa diha sa ilang paggamit sa ilang kaugaling kabubuton misupak yun sila sa sugo sa Dios usa ka sugo sa Dios nga nagaingon nga ayaw kamo pagkaon sa bunga sa punuan nga makahatag og kaalam bahin sa dautan og maayo apan tungod doon na sila kagawasan nahimo nila kining gisupak tungod sa tentasyon sa yawa subo sa diha nga sila misupak og nakasala kay ang panaad nitong pagsupak kamatayon gyud sa diha nga mukaon sila niini musupak sila niini mangsugo mamatay gyud ang tao busa kung si Adan ug si Eva namatay ang ilang relasyon espiritual sa Dios buhi sila sa pisikal apan ang ilang connection sa Dios ang ilang kaakuhan diha sa pagsimba, pagsalig, pagtuo diha sa Dios putol, patay. Og ang tao paingon gyud sa kapildihan sa sala kay mao kini panaad so busa ang Ginoo wa magpasagad siya mihatag og saad Genesis chapter 3 nga siya mihatag og kaliwat sa English seed sa Tagalog binhi atong basahon Genesis 3:15 og ibutang ko ang panagkaaway sa taliwala mo og sa babae og sa taliwala sa imong kaliwat og sa iyang kaliwat siya magasamad sa imong ulo og ikaw magasamad sa iyang tikod mo ni gingalan og proton iyong galyon ang primerong ebanghelyo bahin sa kaluwasan kay ang tao paingon na gyud sa kapildihan sa sala. So ang Ginoo mo mihatag og kagawasan pinaagi diha sa paglaom nga mao ang kaliwat, ang seed, no? Ang mahimong anak. So usa kining paglaom daan ng giandam sa Dios wa ka pa matao, wa pa matao nga atong mga lola kadto pa lamang primerong tao si Adan ug si Eva gihatag na ang paglaom nga sila dili gyud malaglag sa impyerno. So, gipadayag ang proton iyong galyon, first gospel, dito pa lamang. O kanang maong saad, may igsoon, milabay ang pila ka libo ka tuig, hangtod 4,000 ka tuig, 5,000 ka tuig, kini migawas na pod ang ebanghelyo sa Isaiah chapter 9 verse 6 nga gaanak ang lalaki nga tawgon nga prinsipe sa atong basahon nagsuon nagaingon kay alang kanato ang usa ka bata na tawo alang kanato usa ka anak nga lalaki gihatag og ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan magkatambag Dios nga magkagagahom amahan nga walay katapusan prinsipe sa pakigdait mao kini paglaom moabot ang paglaom 5,000 years miagi milabay usa pa pud ni pahinumduman unya 800 years paingon sa bag-ong tugon nining Mateo 21:21 pagkadugay maigsuon apan moabot lang gihapon kay tinuod man ang Dios mao mo'y nagpasalig nga siya maghatag og manluluwas usa ka batang lalaki nga igaanak kinahanglan magsubay sa balaod mao ang paghalad niadtong mga taga Israel aron ang ilang pagtuo sa umaalabot nga kaliwat nigsuon the seed nagsubay sila sa balaod o pinaagi sa pagtuman na sa balaod may pakita ang ilang pagtuo nining manluluwas
hangtod sa bagong tugon miabot ang maong paglaom nga igaanak nga manluluwas ang Mesiyas. Nagaingon balik ta sa Mateo 1:21 o gigaanak niya ang usa ka bata nga lalaki. Mao kini daghay naghulat niining kaliwata nga moabot bisan pa sa bagong tugon ang mga alagad, ang sila Pedro, sila si Juan, sila si Santiago, sila tong mga nagahuwat, naglaom ang ilang pagtuo, nagpadayon hangtod kami abot kining usa ka bata nga mataw nga ginganlag anak sa Dios. So ang Pasko, primero, paglaom kay dunay igaanak nga manluluwas. Apan unsa may paglaom sa mga tao karon, mao ang spirit of Christmas. Maglaom nga maabot ang Pasko, magpinasayloay. Apan naarnas gawas traditions lang ang gi-celebrate. Dili gyud ang unod. Dili gyud ang gamot. Dili gyud ang substance sa maong panaan. So ang paglaom naaras kalipay. Ang paglaom wala may kinabuhi. So primero, ang Pasko paglaom kay dunay igaanak nga manluluwas. Ikaduha, sumala sa atong teksto Mateo 1:21, ang Pasko paglaom kay dunay Jesus nga manluluwas. Karon gihinganlan na og Jesus kaniadto kaliwat lang, binhi lang. Apan misalig katong mga tao sa daang tugon sa umaalabot, wa sila kailakita kailan na kay ko naman mingagi naman ang kining Pasko, kining panganak ni Jesucristo, nakailan man ta. So mas klaro ang atong pagsalig kaysa sa pagsalig sa daang tugon. So ang ilang pagsalig kinilang ilang ng trabahoon dito. Ari pakita ang ilang pagsalig apan kanato karon ang paglaom ato lang yung saligan kay ang mubuhat sa atong pagsalig mao si Kristo nga siya mao ang mamatay sa krus, siya mooy mo puli sa atong kamatayon sa bayad sa sala. Busa karon ang Pasko paglaom kay dunay Jesus nga manluluwas. Basahan nato usab ang Mateo 1:21. O gigaanak niya ang usa ka bata nga lalaki og siya imong paganganlan si Jesus. Dito sa daang tugon, dunay sila'y mga anak. Kung ano kayo, very common ang nga Joshua, Yahushua. Ang buot pasabot sa Joshua, ang Ginoo akong manluluwas. Grabe ang ilang pagsalig sa manluluwas nga umalabot mao si Kristo. Nga naman, bisan pa sa ilang mga anak, ilang gipangan ang umaalabot nga manluluwas nga Joshua. Mao nang dito sa daang tugon, Joshua mingon ang anghel kang Jose nga imong pagangadlang Jesus. Mao ni katubagan sa propesiya sa daang tugon. So tan-aw nato nga ang daang tugon mao kini ang nagtago sa kamatuoran, ang bag-ong tugon mao ni ang nagdayag sa kamatuoran. O unsay angay natong masabtan dinhi sa bagong tugon, kinanglan atong tun-an didto sa daang tugon. The Old Testament concealed and the New Testament revealed what is in the Old Testament concealed. Kaya di gyud magbuhat ang daang tugon ng bagong tugon. Mao gina, the Scripture interprets the Scripture. So kinahanglan gyud masabtan nato. So busa kining si Jesus, Joshua ni adto karaghanan mga anak didto mga bata naginganlan og Joshua. Kay tungod sila salig sa paglaom nga umabot ang manluluwa sa ilang panahon. Apan sa atong panahon niabot nga higanlan og Jesus. Ginoo kong manluluwas. Mao na ang Dios manluluwas. Mao nang ginganlag Jesus kay tungod Dios lang gyud ang makaluwas. Og si Jesus lang gyud
ang maluluwas. Way laing ngalan sa silong sa langit nga gihatag sa Dios na arang ikaluwas sa tanang musalig kaniya. Nagingon ng mga buhat 4:12, right? Og walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pa nga lain, kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tao nga pinaagi niini maluwas kita. Mo nang di mahimong Maria, di mahimong si Pablo, di mahimong si Pedro, di mahimong si Peregrine, dili mahimong bisan kinsang ngalan. Only Jesus. Dini po sa atong panahon daghan po'y mga anak, mga ginikanan gipanganlan lag Jesus ang ilang ngalan. Kay kuno nagsalig sila. Apan usaon man ang mga Jesus karon nga palahubog man. Nga na po'y mga Jesus nga mo'y magtawag dito sa buwangan. No? Dili na mao. Only Jesus. Way laing ngalan. Gawas kang Jesus lamang. O usap kini kalalaki, dili gyud babae. Dili babae, dili pud tunga-tunga. Lalaki gyud ni nga ang ngalan si Jesus. Kung sabot pasabot sa Jesus, the Lord is my Savior. Dili ni bisan kinsa. Nga naman, mismong si Jesus miangkon og nagpadayag sa tanang katawhan sa iyang mga tinun-an sa John 14:6 unsay gisulti ni Jesus. Si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan og ang kamatuoran og ang kinabuhi, walay bisan kinsa nga makaadto sa amahan gawas kon pinaagi kanako. Wala kunoy laing dalan paingon sa langit, paingon sa amahan. Dili ngalan ni Jesus, di ni Pedro, dili ngalan ni Pedring, dili pangalan ni Josepa, dili, only in the name of Jesus. Mao na nga klaro gyud nga gisugo gyud sa anghel si Jose nga imong paganganlan ang batang nga lalaki nga Jesus. Kay tungod mauna ang katubagan didto sa Old Testament nga gipangita o gituuhan sa mga magtutuo sa daang tugon na sila maluwas pinaagi sa kaliwat, pinaagi sa usa ka bata, pinaagi sa Mesiyas. So ikatulo migsoon. Primero ang Pasko paglaom kay dunay igaanak nga manluluwas, right? Ikaduha, ang Pasko paglaom kay dunay Jesus nga manluluwas. Karon ikatulo, sumala sa atong teksto Mateo 1:21, ang Pasko paglaom kay dunay siguradong mamaluwas. Dunay siguradong mamaluwas. Atong basahon balik ang Mateo 1:21. Og igaanak niya ang usa ka bata nga lalaki, og siya imong paganganlang si Jesus. Nganuman, dunay katuyuan. Kay siya mauman ang magaluwas kang kinsa sa iyang katawhan, dili tanan katawhan, kundi sa iyang katawhan. Asa man gikan sa ilang mga sala. Nagsuon, tingali sige tagbasa ining bersikulo ha Mateo 21 apan wa gyud nato makita kung kinsa ang manluluwas o kinsay iyang iluwas o pagaluwason. Klaro kaayo nga ang iyang pagaluwason mao ang iyang katawhan. Sa daang tugon, giluwas sa Ginoo ang iyang nasod sa tanang mga kanasuran sa tibuok kalibutan, maoy iyang gipili ang Israel nga naulipon didto sa Ehipto. Iya kining nasod, iya kining bayan, iya kining mga tao sa daang tugon. Apan dilibot pasabot nga tanang Israelita luwas nun nga mahimong nga anak sa Dios. Naluwas sila sa pagkaulipon didto sa Ehipto. Kana larawan po na sa atong panahon karon nga ang katawhan sa Dios pagaluwason gikan sa pagkaulipon sa sala. Okay? So kini dunay katawhan ang Ginoo. Busa ang pagkaluwasan ni Kristo nga iyang pagabuhaton sa krus sa Kalbaryo dili panaghat. Dili po nag-apan sa mga tao. Nag-apan sa mga klase sa tao kundi dunag yun siya'y kamatyan. So busa ang iyang dugo wag gyud mausig bisag usa ka to, wag gyud mausig kay iyang dugo
alang sa iyang katawhan. So ang kaluwasan wala sa kabubuton sa tao. Kung kanus-a siya angay duol sa Dios, dili ang Ginoo nakaibaw kaila siya kinsay iyang pagaluwason, iyang katawhan. Kinsa man iyang mga katawhan? Ang iyang katawhan, iyan ang naibaw-an sa wala pa matukod ding kalibutan. Kung gitawag na mga pinili, nagharabay di mo tuog pinili. Apan makita nato from Genesis up to Revelation, dili nimo kalikayan ang pulong chosen. Dili gyud my people, my sheep, no? Naagyud na ang iyang katawan. Sumala sa Ephesians 1:4 nag-ingon, diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan. Siya nagpili kanato aron kita mabalaan og dili masalawayon diha sa tubangan sa Dios. Uy, dunay gipili ang Dios sa wala pa matukod ang kalibutan. Kinsa man na? Nakining pulo nga Ephesians 1:4 ang nagsulti nini, ang nagpamulong nini mao si Pablo, right? Kinsa iyang kaistorya? Ang mga Kristohanon sa Efeso. Subusa nag-ingon diha kaniya sa wala pa matukod ang kalibutan, siya nagpili kanato. So kinsa tong mga pinili sa tao nga wa nato maili kay tungod dito pa sa sukad sa wala pa mabuhat ang kalibutan, kadtong mga magtotoo na kanato apil na si Pablo. Karon unsa may timaan nga kita kauban sa mga pinili. Kita gyud mosalig kang Kristo. Unya nag-ingon na aron kita mabalaan og dili masalawayon diha sa tubangan sa Dios. May baw-an nato kinsa tong tinuod nga nagipili sa Dios, mosalig kang Kristo, magkinabuhi nga balaan, dili masalawayon. Dili masalawayon diha sa tubangan sa Dios. Ang tao og nga nasa church, wala behave kayo, dili masalawayon. Atubangan man sa tao. Apan dili na mo importante. Ang importante ikaw ba? Balaan ka ba og dili masalawayon atubangan sa Dios? So ana nato masuta. So unsaon sa pagkaila nga ikaw usa sa katawhan ni Jesus nga gipili? John 3:16 masabtan nato nagaingon. Kay gihigog magayod sa Dios ang kalibutan nga tungod ni ana gihatag niya ang iyang bugtong anak. Abot na si Jesus Christ. Aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kung dili may kinabuhing dayon. Kinsa tong mga taong daan ang pinili ni Jesus? Kadtong mga taong unsa man mosalig gyud kaniya. Mosalig gyud. Dili gyud magyaga-yaga, dili magbinuang kundi mosalig gyud kaniya. Og sila katong mosalig do nagyoy kinabuhing dayon. Nga masabtan man nato nga mosalig sila kay makailam sila kang Jesus. Sumala sa John 10:26 unsay gisulti dito? Si Jesus ay tubang sa mga Pariseo, sa mga eskriba, mga magpakaron-ingnon, mga hypocrites na doon na kung pagsalig sa Dios apan wa sila mosalig kan Kristo. Nga naman atong basahon John 10:26 nag-ingon, apan kamo wala man nagpunuo tungod kay kamo dili man kauban sa akong mga karnero. Tanawa, katong dili mo tuo, dili kauban sa iyang mga pinili. Gitawag mga pinili karnero. No? Tanawa. Daghang kayong hayop ning kalibutan apan gigamit gid nga paglarawan karnero. Okay? Karnero, dili kanding. Versikulo 27, ang akong mga karnero, ang akong mga pinili, nagapatalinhog sa akong tingog, nagapatalinhog yun sa iyang tingog. Bupasabot tingog ang pulong, ang giwali. Og ako nakaila kanila. Kailag yun ang Ginoo kay tungod iya namang gipili dito sa wala pa matukod ang kalibutan. Og sila nagasunod kanako. Mao punay usa ka marka nga ikaw usa ka kauban ka sa iyang katawhan nga ikaw makaila kang Hesus, musunod kay Hesus. Og ang si Hesus nakailanhin mo. 28, og ginahatagan ko sila kinabuhing dayon. Kung sila dili gayud malaglag, kung walay bisan kinsa nga mag-aagaw kanila gikan sa akong kamot. Assured gyud ka, secure gyud ka
kung ikaw katawan sa Dios, masabtan nimo nga misali ka kaniya, o ikaw nagkinabing balaan nga dili sa lawayon, nagasunod kaniya. Naagi kay kinabing dayon og naay mong kasiguruhan nga dili gyud ka malaglag sa iyang mga kamot. So, kadtong mo dawat kang Kristo ug mosalig kaniya, maulay gitagaan og kagahom nga mahimong anak sa Dios. John 1:12, di ba? Nag-ingon, apan sa tanan midawat kaniya kaysa tumudawat. Siyempre, kadtong nakaila kang Isus, kadtong musunod kang Isus, kadtong nagatuo kang Isus, mudawat yun kaniya sa tanang mituo sa iyang ngalan. Kanila, naghatag siya kagahom sa pagkahimong mga anak sa Dios. So, ang mga tao nga pinili sa Dios, sigurado yung mamaluwas. Kaya mo may katuyuan nga nung gianak kining bata sa Pasko o magkinabuhing masulundon sa tibuok kabuton sa amahan o sa kasubuan hangtod sa kamatayon sa krus kay maoy purpose nga siya gibudawat sa sala sa iyang mga katawhan kay naa nining kalibutan nagpakasala aron sila mamaluwas. So kini sigurado gyud nga dunay mamaluwas kay tungod dunay Jesus nga manluluwas nga gipanaad nga usa ka lalaki igaanak nga manluluwas. Karon kini mga tawhana siguradong maluwas. Kauban ka diha. Asa man sila pagaluwason. 21, balik ta. Mateo 21, 1:21. O gigaanak niya ang usa ka bata nga lalaki og siya imong paganganlan si Jesus kay siya mo man ang magaluwas sa iyang katawan asa man gikan sa ilang mga sala. Bali mga tao karon sigig duol sa Dios, sigig ampo sa Dios aron maluwas sila sa ilang pagkapobre, maluwas sila sa ilang sakit. Well, tanang tao masakit, tanang tao mamatay. Apan tagsara na mag-aampo na sila maluwas sa ilang mga sala. Nga naman, kay wa sila pagtuo kang Hesus, dili sila musunod kang Hesus. Kadtong mga pinili ni Hesus siguradong mamaluwas, maluwas sila gikan diha sa silot sa sala. Unsa magyoy sala? Igsuon. Kay bauta nga ang sala nga nabuhat ni Adan ug ni Eva mao pagsupa sa usa ka balaod nga ayaw ninyo kanang kanang bunga nining punuan nga maghatag og kaalam bahin sa dautan ug maayo. Busa miingon si Apostol Juan sa iyang sulat 1 John 3:4 nga nagaingon ang tanan nga nagahimog pagpakasala nagahimog paglapas sa sugo kay ang pagpapakasala maumay paglapas sa sugo. Tanang tao nakalapas gyud. Nganuman nagaingon ng Roma 5:12 busa miingon nga ang sala misulod sa kalibutan pinaagi sa usa ka tawo ug ang kamatayon misulod pinaagi sa sala ug nga tinuod at tungod niini ang kamatayon mikuyanap ngadto sa tanang mga tawo sanglit ang tanang mga tawo nakasalaman. Tanawa? So tanang tawo nakasala. Patay sila sa relasyon sa espiritual sa Dios. So sa mahitabo sa tao. Roma 3:23 nagaingon, sanglit nakasalaman ng tanan, nakabsan sa himaya sa Dios. Wala gyud tao maka-imbento og kaluwasan sa iyang kaugalingon. Kabos tanan, wala gyud mahimo. Nganuman, imbes nga ang tao magpaningkamot sa iyang pamaagi unsaon siya pagluwas, nagaingon ang Roma 6:23 kayang suhol, no? Suhol lang gyud ka sa imong pagtrabaho, sa imong pagkagulingong kaluwasan sa imong kagalingon, suhol na gikan sa sala mao ang kamatayon. Imbes na ikaw maniguro ka sa pagpaningkamot sa imong kagalingon nga luwason mo ang kagalingon, ang suhol niya na kamatayon. Imbes nga mosalig kang Hesus, ang gisaad nga kaliwatan, ang gisaad nga igaanak nga batang lalaki,
ang gisaad nga ginganlang Jesus nga may makaluwas nimo gikan sa imong sala, mao kana ang tinuod kaluwasan. So may igsuon kanato nga nakasayod niining kamatuoran bahin ning Pasko. Nalipay magali mga tao apan do natay kagul-anan kitang nakahibalo. Nganuman ang ilang kalipay naras ilang panit wala sa ilang kasing-kasing. Pagkahuman sa Pasko, pagkahuman sa New Year, nanapod ang kagul-anan, kasubo. Kay tungod ang kasubo ang gamot na mao ang sala. So dili ta angay nga maghilom nining kamatuoran na. Kinahanglan isangyaw nato ang tinuod paglaom sa Pasko. Kinahanglan itudlo nato dili ang tradisyon. Tradisyon na arna diha. Mano ni dekorasyon sa kinabuhi sa tao. Apan dili na maoy kalipay. Dili na mao ang makapahatag kaanyag sa kinabuhi sa tao ang tradisyon. Ang makaanyag nato sa atong tibuok pagkatao na dunay Kristo sa atong kasing-kasing. Kay tungod ang katuyuan sa Dios maluwas ang iyang mga katawhan gikan sa ilang mga sala. Kita gisugod gyud sa atong Ginoong Hesus, hala panlakaw kamo, isangyaw ang mayong balita sa kaluwasan alang sa tanang katawhan. Buhata silang mahimong mga alagad o bautismuhan sila sa ngalan sa Amahan sa Anak sa Dios ug pagatudloan sila sa tanang akong gipanudlo diha kaninyo. Timani ako magauban kaninyo hangtod sa kahangturan. Kinahanglan na dili lang nato danihon ang tao kaingon kang Kristo, kinahanglan ato gyud ning himuong disciple, alagad, hinay-hinay, pagtudlo, pagbadlong, pag-umol sa kinabuhi hangtod mahimong hingkod nga anak sa Dios. Pinagi sa iyang pagsalig ang Kristo. So, mga igsuon, Pasko, paglaom nimo, paglaom sa nangtan. Hinaot pa nga madawat yun nimo ang tinuod paglaom sa Pasko. Gampo ta migsuon. Dalhay ko na mong mahal. Salamat sa imong pulong. Mo'y makahatag ka na mong kahayag sa among paglaom. Na dili lang ang traditional celebrations ang among pagatan-aw nagikalipay ang Spirit of Christmas. Dili lang, kundi ang gamot, ang tinuod, ang persona sa Pasko na among maluluwas si Yesu Kristo. Salamat, Lord. Makinig ang pag-ampo, di lamang sa ngalan sa Ginoong Jesucristo. Amen.